Day, hangak kayo siya, day. Hangak na kaayo, no? Hi guys, it's me, Bricks, and welcome back. Hello guys, welcome back to my channel. So, ayan. So, karon guys is magbisaya sa takay. Bisaya react man eh. So, ayan, Bisaya react. So, karon ang atong video kay kuan, mag-react ta sa bag-o kunong model na ipagawa sa Apple, which is iPhone 13. So, day, hangak kayo siya, day. Hangak na kaayo, no? Bago pa kayo nigawas ang iPhone 12 atong last year, 2020, around October or November. Karon day na napod sa bagong ipagawas ng iPhone 13 day. And siguro nakakita na mo sa thumbnail, sa title sa akong video, or di kaya nakakita na mo sa mga post sa page sa Apple or sa ubang tao. And kani nakita ni nako siya sa TikTok, nag-scroll kung ako sa TikTok, no, scroll tag TikTok. Sus kay nakita ko na po bagong iPhone 13 igawas. So day, kamusta man day? Kaya pa ta? Kaya ba o? Kaya pa oy. So hangak lang kay siya apps no. Bahalag pobre ta pero huy, time sa daw kanang ambot bitaw oy. Kinsa mo Apple oy, kinsa nakig-contest ninyo? Kanang ingana bitaw nga. Hala, iPhone 13 na niya. Bago pa gali, wala pa nagtuig, wala pa nag-year ang iPhone 12. Nanapoy iPhone 13 silang iplanong ipagawas. I think plano pa lang siya na. Pero ambot lang. Pero before ta mag-react ato nga video guys, kanang please don't forget to click the subscribe button o ang iyang notification bell, and yon para ma-update mo sa akong mga videos nga i-upload. So ayan, support Bisaya local. So ayan guys, Bisaya na guys, local pa jud. So ayan. So without further ado, let's get started. So mao to siya guys. So karon mag-react na jud ta sa bag-o kunong model sa Apple, which is iPhone 13. So na-intriga show ko bay. Na-intriga jud ko kay day. Akong gamit day kay Android. Tapos akong pinakauna nga iPhone is iPhone 6 day. Tag 6,000 ra in tawon nino, kanang factory ang lock lang bitaw sa mga kanang kilid-kilid na putso. Pero dindot sa quality oy, balag putso kanang dako siya tabang labaw na sa akong pag-video iPhone 6. Pero tay, ko iPhone 6 unya mag iPhone 13 na. Comment down below sa mga iPhone 6 users dira, iPhone 5, iPhone 7, o makarelate mo kay Ginoo ko wala pa tani upgrade. Pero sige lang, puhon day no, puhon guys. puhon. So mao na siya. So ambot lang bitaw aning Apple unsa bitay na nakuha nila. Kinsa mo jud makig-contest nila nga, mo jud makig-contest in terms sa ilang camera, sa ilang selfie. Pero ang ako lang, unta ba Apple, magsige man ta mong upgrade, pero kuan unta ba ipa-friendly na inyong mga cellphone ba, i-friendly nga pwede makig-bluetooth or unsa ba makipasa sa ubang Android. Kuan sad kayo kanang artist sad kayo, dili papasa, dili friendly, ex ka dadto, dili char lang. So ayan guys, mag-react na ta guys. So kani siya is nakita na ko siya nga video, na ako nung igawas ang Apple iPhone 13. So kini siya sa TikTok na ko siya nakita. So ako na i-post diri no. So tara siya guys. Kani kay wait lang. So kani kay gikan ni siya sa TikTok account ni MNA Sir Zayad. Basta kani makita ninyo diri guys. So ayan. Tapos na siya caption nakabutang sa babaw, introducing iPhone 13 review. Diba da? iPhone review daw. So uy, makabitin 15 seconds sa atong balikon guys. Atong isa-isahon ang iyang kuan. Da bayot. O di ba?
Akong i-post ha, akong i-post. O, diba? Naa siya upat ka color. Tapos naa siya itunga nga line ba? At first akong pagkakita, ano nga itunga nga line? Naa siya upat ka color, tapos white, red, gold, tapos gray. Kana din. Nabitag kani ba? Basta kanang tunga. Tapos, day, abi ko man, di ba ang iPhone, pikasapa sa motor sa Stalin. So, muna siya. So, di ba ang iPhone 11 kay ang pagkuan kay upgrade kay katuraman diri square. So, pasaylo akong gamit kay Android kani ay Redmi pang online class na akong cellphone no. So, going back. So, katong kuan diri ba kanang square diri kay sa iPhone 11 raman to, pero ang diari sa iPhone 13 kay duha na siya day kanang mura na siya og home screen ang kaning diri nga makita nimo ang time, naabay ga message or naabay unsa ba mga notification. So proceed ta. Diri ko natingala nga mao ditong line dadto kay foldable day siya kay awa nakapilo mura bitog katong ana-ana nga tong cellphone nga pambata nga open mo or i-click kay wow katong mukhang tawag little butterfly katong char lang dyan mura siya king ato day gusto mo ni day foldable makiglaban siya atong pambata nga cellphone nga ay char lang joke lang Apple kalma sa puta Apple kay hangak na kaayo basin magmahay itong mga nagpalit-palit og iPhone 12 karon tapos naimbag umugawas na wrong sayang og budget pag inyo nang i-donate char lang pero it's up to you guys kung mapalit mo or dili. So ano siya proceed moda foldable siya tapos slide po siya day da so maoro to siya guys kanang ang ako lang maingon karon sa bagong kanang iPhone nga plano pa lang niya siguro nila igawas yung iPhone 13 is foldable siya tapos mura siya para siya pareha siya specs or design yung cellphone sa iPhone 12 pare-pareha lisod sad kay ang iPhone 12 mo sad guro to i-upgrade para ma iPhone 13 so pareha siya pero ang nakalagay lang is foldable pero ang ako lang ngano foldable kanang question ba dili ko teke nga tao no pero ngano foldable tapos ang nakaayos is duha na siya ka circle ay square dere pero ang ako lang ba kay basin magaras tong diari katubitong na ay kani akong butang ha ani itong naiana diri baka itong makita ang oras tapos notification what if maguba to ang magaras na di na to magkuan mo function tsaka tapos ang katong diari okay ra tong camera kay na may mga baligya karon nga mga camera protector or unsa pero ang katong diari baka tong screen basin maguba to na sayang pero kato lang and mura to tong review guys no kanang upgrade jud siya upgrade like thumbs up nga pero daghan man gug side down ba or consequence nga pwede what if magpagpilo-pilo atong pag ana ba pilo-pilo kay what if pagpilo-pilo kay kanang magguba jud siya ba na di na to siya mo function saka pero ang nakaayos is upgradable siguro and siguro kay paspas na siguro ang mga specs pero siguro mahal kaayo ni day maabot ni og 100,000 like bago ambot pero katong paggawa sa iPhone 12 kay as normal citizen diri sa kay ambot kanang wala jud koy kiber sa mga usap pa mga presyo kay day ako sa jud ning naning aning iPhone 6 nato no basin na ipon pero ayan pero comment down below kung ganahan mo sa bagong planong i-release nga iPhone 13 sa Apple so ayan and shout out sa mga iPhone 12 user dera nga nipalit na karon lang like basin sayang or basin gusto mo og katong bag-o ba
Kano bitaw ambot sa bitaw aning Apple parang hangak siya. So ato pero og katong sa mga magplano nga mo palit og kuan mga cellphone like Apple, ayos amo ang mga bag-ong gawas dayon. Mas ayos siguro daghan kung makit-an nga mga review nga kanang tawag ani ayos ang iPhone X, iPhone 10, iPhone 11 mas ayos pa siya gamiton, pero 5G ambot na bay 5G diri sa among probinsya murag wala pa man siguro, I guess so. Pero more to siya kanang think before you click, parang ingana ba, think before you buy ba, something ana nga kinahanglan ba ko ani, kinahanglan ba ko mag-upgrade ana mga ingana ba. Pero og daghan kag kwarta day magtubod imong kwarta na palit na lang, walay mo pugong. So kato lang atong review guys. Unta nalinga mo sa atong pag-review ug nanta mo na sabta sa pag-review kay Bisaya taron no Bisaya. So ayan, I'll try to speak Bisaya and Tagalog English, pero karon Bisaya atong reaction kay Bisaya ta. So ayan guys, thank you so much for watching. Hope to see you in my next video. So please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video, and follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts down in the description box. So ayun lang guys, thank you so much for watching. Hope to see you in my next video. This is Brooks Tiguman saying annyeong, no hate, just love, bye.